magbasa gikan sa buhat sa mga apostoles, Kapitulo 2, magsugod sa versikulo 14, versikulo 32, ngadto sa 41. Unya mitindog si Pedro, uban sa nagpulog ko sa ka-apostoles, ug sa kusog nga tingog, miingon kanila, mga igsuon kong Hudiyo, ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, kamatian ninyo ang akong isulti karon. Busa ang tanan nga butan tao ug sa Israel, kinahanglan masayod nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus, gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. Sa pagkadungog niini sa mga tawo, natandog sila pagayo ug ilang giingnan si Pedro ug ang ubang mga apostoles. Mga igsuon, unsa man among buhaton, unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo, kinahanglan maghinusol, o magpabunyag sa ngalan ng Jesucristo, aron pasayloon ang inyong mga sala. Kung nadawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kaya ang saad sa Dios, alang man kaninyo, ug sa inyong mga anak, ug sa tanan nga atua sa layo, tanan nga pagatawgon sa ngalan sa Ginoong Dios. Nangalipuyo si Pedro kanila, ug miadda ug nagingon, luwasa ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahangtang niini. Dautan katawhan, daghan kanila nitoo sa iyang mensahe ug nagpabunyag, mga 3,000 katawo ang nahidugang sa tundok sa mga magtutuo niadtong adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Salmo responsorio, tubag. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay ka na ako ang Ginoo, wala na'y magkulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya akong gipahulay sa daplin sa malinawon nga tubig. Iya akong gipadala, iyang gipahuway ang akong kalag. Tubag. Magbalantay ka na ako ang Ginoo, wala na'y magkulang pa kanako. Iya akong gitultulan sa matarong nga mga agianan tungod sa iyang ngalan. Bisan kung maglakaw ako sa walog sa mangingit, wala ako'y kahadlukan nga daotan. Kay ako man sa akong kiliran sa imong ibubugaw ug sungkot, gihatagan mo ako og kaisog. Tubag. Magbalantay ka na ako ang Ginoo, wala na'y magkulang pa kanako. Gihikyaran mo ako og lamisa sa akong atubangan samtang nagtanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo ug lana. Nagaawas gayud ang akong imnanan. Tubag. Magbalantay ka na ako ang Ginoo, wala na'y magkulang pa kanako. Ang kaayo lamang ug kaluoy. Maoy nagasugod kanako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo sa mga katuigan nga umaabot katapusang tubag. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala kay magmakulang pa kanako. Ang ikaduhang pagbasa naglogikan sa unang sulat ng San Pedro, Kapitulo 2, magasugod sa versikulo 20 hangtod sa 25. Kay dalay kon ba kung mag-antos kamo sa kastigo nga angay kaninyo, ngadto kang nga angay kaninyo tungod kay nagabuhat kamo dautan, dili gayon apan
kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo. Manalangin ang Dios kaninyo tungod niini. Itawag kamo sa Dios aron magantos kay si Kristo nagantos man tungod kaninyo o naghatag kaninyo panitignan aron inyong sundon. Wala siya'y makasala ni mamakak sa lihang gibugal-bugalan siya. Wala siya mahibalos sa pagbugal-bugal sa lihang gisakit siya. Wala siya manghulga. Hinunua iyang gisalig ang tanan sa Dios, ang matarong nga magruhutol dito sa krus. Gidalas ni Kristo diha sa ihang lawas ang tanan tang mga sala aron dili na kita makapakasala kun dili magkinabuhi nga matarong pinaagi sa ihang mga samad nangaayo kamong kaniadto sama sa mga karnero nga nahisalaag apan karon gidala kamo pagbalik aron pagsunod sa mga magbalantay o panalipod sa inyong mga kalak ang pulong sa Ginoo.